Gibutyag sa Ministry of Health sa Bangsamoro Region nga dakong tabang kuno ang pagbakuna sa pagpakunhod sa ihap sa bag-ong kaso sa COVID-19 sa rehiyon. Ana ang report ni R. Relator. Sama sa ubang rehiyon sa nasod, pinaspasay na sab ang vaccine rollout sa mga lugar ubos sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Gani as of July 7, kapin 26,000 na ang fully vaccinated sa rehiyon o gilaumang moabot sa 70,000 ang maturukan na og second dose una matapos ang July. Gisugdan na sab nila ang pagbakuna sa A4 priority group. Out of the 138,560 shots ng vaccine, ang pinakamalaking probinsya po na nakakuha ay yung Lanao del Sur, kung saan sila po ay nakakuha ng 46,388, which is rightly so dahil po sa BARMM, Lanao del Sur po yung for the longest time ay na-considered as the epicenter of COVID-19 dito sa region. Tungod kay daghana ang nabakunahan sa Lanao del Sur, nakita ang positibong epekto niini. Sanglit kung kaniadto, nag-una ang maong probinsya sa pinakadaghang new ug active cases sa BARMM. Karon, ikatulo na lang kini. Apan bisa niini, doon nagihapon kunoy pipila ka mga residente nga nagaduha-duha sa pagpabakuna. Napansin po natin na unti-unting tumataas yung kumpiyansa, yung acceptance ng mga tao sa bakuna. Sa BARMM, dati medyo pahirapan kami sa pagkuha o pagkumpleto ng master list ng mga willing na magpabakuna. Kung hindi man ay minsan mababa yung numero ng mga willing na magpabakuna na. Pero kamakailan napansin natin na tumataas na ito. Ginaplano na ang paglusad ng online pre-registration sa vaccination aron mas mapadali ang listing sa eligible priority groups. Dulaan 139,000 doses sa bakuna na ang nadawat sa Ministry of Health sa BARMM gikan sa national government ug anaa sa 96,000 doses na niini ang nahatag. Apan nagkulang na kuno karon ang supply sa bakuna sa rehiyon, busa ni hangyo na sila sa IATF ug dugang bakuna. Hinoon, dunay 500 million pesos nga pondo ang BARMM government nga ipalit nila og bakuna kung gikinahanglan. Ako si R. Relator para sa One Mindanao.